everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Hoy, unsalan man day. Sige ba ako, sugin liman. Promise, ako dili man magsapa. Sherlan, ambot, sure na bagit ka ko, no? Pero, ako na nakita ang tinuod kong gugma. Unsalan? Sureness ka? Kinsa na yan lang. Kiling moment man eh ka ne, Char. Kinsa man. Excuse me, una ha. Mangandam una ko. Hulo eh. Salang siya? Sure na ba? Or joke ra? Ay, unsalan na gudaman na ako prinsip karon sa? Eh. Dili pa mahimong mahipaw si Sherlan. Ugwa pa'y laing tao nga ngayon konsultihan bahin ini. Mauwa ko. Lain kaayo. Pero, hanggawa yun na ako eh. Ay, naunsab-sab ni akong kasing-kasing eh. But-buot bansad. Anila lang ko daan sa kawasabay. Aron, ready na ko sa pag-abot ni Ranito. Agion na pagid ko niya ron. May nagpaingon nga nga sakyanan. Oh. Uy. Dili man din sakyanan ni Ranito. Hala! Auto na itingali rin ni Papa Ranito, Benepuerte. Iyan ang gisundo akong friendship. Hala, di na baka kumuyang kwaon, no? Ako kuya, wala ko ala para makasulay. Di ako ganun liliyon, pintana. My God! Nagkita na sa kami pag-usama. Nag-usama ka ni siya din eh. Ayaw kasi ko ng kumis. Palihog. O, pasaylo ako sa una ta palagkita nga nasangpit ko ikaw sa pangan nga Lidjula. Please, sampitan lang ko sa kumpangan. Judea. Okay, sige. Judy. My God. Unsap kina akong gipati para niya. Tuod ay. Ako'y gisugo ni Sierra nito. Aron sa pagkuha ni mo, Judea. Kayain man siya. Si Brenna Garces ng sala. Hello? Usay mo toyo? Sa Judaya. Hain na kasira nito. Dili na ko madapa ng imong mga binuang Brenna. Nga nang imo kong giingon ini ra dito. Nga nang gihimo man ko di magbuang. Nasayo ka. Ano? Wa ko ikaw himo ang buang. Hinoon, ikaw may nagpakabuang. Ikaw may naghimong buang sa imong kaugalingon. Matag-adlaw. Nagkadugang ang ilang atraso nako. Matag-adlaw. Magkadako sa bangsa sa mga benefuerte nga rin ako. Paabutan ninyong amahan ug anak ang inyong paglukapa. Pairan ninyong amahan ug anak ang akong mga luha. My God! Kisab nitong tawhanan nga may kuha ni Judea din ha? Sherlan? Inay lamang! Ako wala din makahibalo. Siya ni Kuyo puputumaong tawa, Papa Ranito. Oy! Ayaw kong ina nga gidagit sa Judea? Unsalan? OMG!
my God. Tinuod ka ni Brenda Garces sa iyong gibahat. Maga? Bali, oy, Papa! Ayoko pagbinuang! Gidagit ko tawon! Mano na! Oh, Dili makontak ang cellphone ni Judea. Usay buhatan mo na ako, ah. Nga nang imong gipahulong kining imong sakyanan din hinapita. Ug imo kong gilugan sa kong cellphone. Ayaw ka balaka. Gipaning kamutan kung dili makahimo kadaot sa imong lawas. Kaya ako man to ning gihimo. Pero kinala nga ibutang tasab ka sa siguro. Nga dili mahimong alaot. Usay po di ba pasabot? Gisugo ko sa kong account ni Mr. Virgilio Vinefuerte. Aron kadagiton. Unsa? Usbon ako. Paselo ako. Pero kung gitugot sa Diyos nga mao kini amay tabo. Ang ikapaniguro ko lang, Judea. Kadto na siya plano. Nga iyang gimbutan ang daan. Kalit ka pa ang akong pag-ila nimo. Salbahis ka. Dautan ka. Wa kay kalainan sa tao nga nagsugo kanimo dakiton ko. Di na malalis pa. Ug di gid mausab ang unsa may gimbutan ang daan sa langit ng amahan. Ug nakita ko kana. Pinaagi sa sinyalis. Asa ko magkapangitaas, Judea? papananito ba? Bali, naunsa na kaya karon siya? Kisa po ito yung ibuylugan na guway. Wa ka ba gid makaila? Ako wala lagi makaila. Ang plate number sa auto. Wasab nimo makuha? Na, inay lamang wala gyud. Dito rin ko sulos balay. Ako sa bintana ramang ganin ng lile. Kay abi na ako, ikaw ang niabot sa kais auto. Balo-balo, lain man di ay. Dako ni problema. Siguro kung pinuhatan kini ni Brenda Garces. Oh, salbahe itong babayana. Bali. Dili ko siya mapasaylo na iyong kibuhat. Dili gid. Unya, para nito kita asa ni karon pa ingaan. Oh, tinuod ka. Nana de karon diha, ha? Elakim? O sir, yan naron siya din sa dapit nga gingon nimo. Nga akong dadan niya. Oh, kung mao ka na, sundalo atong ikasabutan ng daan. Sir, ako siyang biyan din Naluwi ko niya. Kaya naghilak. Litse! Litse ni mo, loy! Biyahe na babayhan na niya! May siguro ang pag-secure sa sakinan aron mamahimong limpyo ang tanan. Nakasabot ka ba? Sige, bye! Tuwa na sa safe house ang tinampak ka, papay. Karon ka! Dili pa ko gusto mamatay. Dili. Maluoy ka na ako. Luwas ako. Nabangi ko. Dili ko sila tugutan nga doon ay buhaton ni mong dautan. Mamatay una ako. Way dautan may tabo ni mo, Judea. Wa. Ako may unang ikaaway ni bisan kinsa nga maghimog dautan ni mo. Lidjula. Dili lagi ko sila, Jula. Judea ang akong pangan. Ako si Judea. Kung gitugot man sa atong magbubuhat, sa atong langit ng amahan, ang pagbuhat ko ini. Usaray ako nasabtan. Doon na siya tumong. Kinilang mauya akong ikapasalig. Dili ko ikaw mahimong itugyan sa dautan. Tungod kay sa una palang pagkakita na ako nimo. Espesyal ka na sa akong kasing-kasing. Ang iya mga mata. Kinindutan ang sa kinidlap nga nagikan siya mga mata. Nga dili magkaharong sa pagtanaw na ako. Wala ka ko, pero mabalik ko. Kung didaan man ko sa kong agawon sa pagbalik, aron may personal nga moatiman nimo din Ana niya na higayon na.
ako siyang supakon. Andam ka masubag sa mando si mong agaw na tungod lang nako. Oh, tungod og alang nimo, akong daganan ang kamatayon. Eliakim, naibaw kung dili ka dautan. Nganong nakailag ka nako? Sira nito misulti nako bahini mo. Niya to nakalitan ko sa imo pagsampit nako og lechla ato bangan sa gruto dito sa kumpanya ato sa gipatawag nga meeting sa chairman. Sige, arin ako. Kadiyot lang, Ha? tutugi ko. Please, tutok sa akong mga mata. Ngayon dili ka man makahimo ni Ana. Oh, Tutugi ko. Please, tutugi ko, Eliakim. Please, abi ni mo, dili ka na pag-ualang nako. kanindot siya mga ngapil. Ug ang iyang mga mata. Lapihan kanindot. Judia, Mao na isampit nako, Eliakim. Kaya ako si Judea. Oh. Imo gikuptan ang akong suwang. unang higayon nga gibati ko ni. Unang higayon nga nagugma ko. Di mo pa yun. Gawa ko ka ni mamahimong hikala. Ug unang higayon sab. Nga gibati ko kini. Unang higayon sab nga nahigugma ko. Ug nimo pa yun. Nga ni atong higayon na nipitik ang akong kasing-kasing. Wa ko pa ikaw ikaila. Ug wa pa ganin ako mahibaw ipisan ang imong pangan man lang. Judia, Eliakim. Eliakim. I love you. Daan plagid ko. Kasalikan ka ngayon, Eliakim. O ginaot po ta, sir. Gataw ka mutuman og sabot. O mutuman og saan. Ang tanan ng kalibutan na. Ginisinyo alang sa tagsang kakausapan. Sir Virgilio, Ano yan? Dawat akin sobre. Kwarta ang suni ini. Bayad sa imong kalampusan sa pagtuman sa akong gisugo. O bayad sa katuigan sa imong pag-alagad ka na. unsay buti mo ipasabot, sir? I'm sorry, Eliakim. Pero wa ko na kinahanglan ang imong pagserbisyo. Ang babae, si Judia, kinahanglan nga ako siya maluwas. Kipati ko, nga siya na ang giingon ako ni Tomas, nga akong pangitaon. Ang matuon akong gugma. Kawa ko magtuo. Nga magkahimon ini nako si Mr. Virgilio Pinafuerte. Duot gid siya kung ang iya pagka-traidor. Ang iya pagkadautan. Traidor siya. Mas maipan niya ang kanhin nilang apuhan mi si Samuel. Kaya ang pagka-traidor ini, gigamit mas katarong. Kay humanpat niya ang Supreme Master nga si Drago. May patigbabaw man ang kalinaw ug ang espiritu sa pagkakristohanon nga buot untang pukanon sa mga antikristo ni atong panahon na. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.